Lalaki. Ang lalaki nga matawo dungan sa pagsubang sa bituon Capricorn. Daghan mga dautang hiyas kaysa maayo. Apan kon mo'y lalamang siya sa gahom ni Bathala, sa ngadto mabuntob niya ang dautan nga batasan og mahimo siyang tawo nga sulundon og kasinahan sa pagkamahuyo sa panimuot og pagkamalikayon sa buruka o bingkil sa iyang isig katawo. Kining bataa magtubo nga garboso. Paligason lang ang iyang kadulaon niya sumbagon bisan sa diyutay nga hinungdan. Apan kon duna siya'y makaon manghatag usab sa iyang kauban, dili daw, mahitungod sa natad sa gugma siya hilabihan kaabubuon og kaigihan. Dili buot nga ang babayeng iyang tinguhaon ulitawhan sa lain. Masuko kon tupad-tuparan sa laing ulitawo ang iyang hinigugma. Dili gusto sa harana. Mangulitawo nga mag-inusara og dili tigtugan sa iyang mga sekreto sa gugma. Sagad makahibalag og lantugi nga musangpot usahay sa away. Iyang higala kadtong muuyon-uyon sa iyang hunahuna. Sobra ang iyang kaikag sa kwarta ug bahandi. Kon masapian siya madungog sa nagkaagawan sa yuta ingon man sa ubang kabtangan sa iyang kasikbit o silingan. Alang kanya may dako siyang katungod sa pagpanunod sa kabilin sa iyang katigulangan o sa katigulangan sa iyang asawa. Malipay siya kon abuton og sakit ang tawo nga iya gikalagotan. Tungod sa iyang pagkabisyuso sa babaye, pagabalik-balikan siya sa makalilisang sakit sa babaye. Mag-antos siya sa kahapdos og ang iyang mga anak, malagmit hitakdan. Ang pagbalik sa Dios maoray makaluwas kanya sa dili maisip nga katalagman. Ingon man makapausab sa iyang kinaya. Inig tapat na niya sa iyang mga lakang siya pagadaygon sa katawhan, kay ang iyang batasan makapahimuot naman unya sa kasing-kasing sa mga tao. Angay siyang maglikay sa mga mananap nga himaak o sungayan. Ang dagat upod piligroso kanya. Moabot siya sa 7-9 katuig ang iyang panuigon basta magbantay lamang siya sa iyang lawas, sa iyang pagpahulay, pagkaon o paglihok-lihok. Babae. Ang batang babae nga mahimugso atol sa pagsubang sa bituon Capricorn. Aduna sa nagkalain-laing hiyas sa pagka malumog kasing-kasing og pagkagaan sa hunahuna. Dili daling masuko. Kon imong yango-yanguan basta aduna lamang siya. Siya dili gayud mo balibad. Sayon malukmay ang iyang dughan labi na kon makabati sa imong kalisdanan. Apan, dili lagmit nga siya baslan sa iyang kaayo. Mahiubos kon masara niya nga naningkamot ka sa pag-ilis kutob sa otang nilong kabobot on kanya. Humok og ulo. Sayon tudluan sa mga buhat-buhat. Ang makadaot kanya mao nga mag-antos siya sa kalaa sa limbong sa mga lalaki. Motuod dayon bisan bakakan. Alang kanya, matuod ang tanang pulong sa lalaki. Sanglit walay buling sa kadautan sa iyang kasing-kasing. Siya magtuo nga pulos maayo ang sulti sa mga tao. Maayong motipig sa panumpa sa iyang hinigugma kini iya isipon nga mao gayud iyang ikauban sa kinabuhi. Dili na mangitaglain. Apan alaot siya kayang lalaki magbudhi kanya ug mabiyalang sa walay pahibalo. Mahimong usa ka inahan nga maanghop, malantawon, matukawon alang sa kaugmaon sa iyang mga anak. Usa ka asawa nga buotan. Mopuyo lang sa panimalay, magabuhat inig-abot sa iyang bana. Dili abubhuan. Malimtanon siya. May gagmay nga sakit ang motakboy kanya. Makabuot niya ang kagulangon 67 katuig.